dayan ta na hikmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran sugo patulong sa pagsalog sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay kasing-kasing nga way nagsaklay makan aku nga sinalikway ay magamay ug kinabuhi sa pagkasaw sa gagamyo kami ano tapul ug ming mga luha wakinutuban way hunong ang yakito